tatak mo na! Yes, nagkakasama, maayong adlaw, maayong pagpabinaw sa DXDC Arimen Davao. Niya tabag kasama karon din sa kabarangayan para mag-apod-apod bagkasama radyo ngadto sa bagkakaigsunan nato nga naputol na ang ilang pagpaminaw sa number 1 nga sibihanan DXDC Arimen Davao. Niya bagkasama ay atong tuktukon agya kanang kaugalingon gubikan kay paminawan daw ni DXDC pero ang problema biga kasama kay ang iyang radyo gitukod-tukuran nila tukog silhig. Ayaw! Ayong adlaw kasama. Oh. Ayos sad. Ay adlaw. Kinsa pangalan? Si Fernando Apelyido. Dumas. Si Fernando Dumas baga kasama. Kasama Fernando. Murag di na daw kayo kakabati sa mga drama ug programa sa DXDC kay daot na daw imong radyo tinuod ba na? Oo. Ako ba? Basta-basta. Ito pagkakalo. Ba? Ano, ganahan jud kag DXDC? Oo. Ano man ba? Ano ganahan mo kag DXDC? Drama. Isa pa. Komentaryo. Basta-basta, no? Ganahan dahil siya sa mga komentaryo o niya, mga balita o mga drama sa DXDC. Kasama! Okay, ayaw na kabalaka. Kaniya na! Ang ato ang brand new year, brand new radio set bagya kasama para ngadto sa atong kasamang tigpaminaw. Dawata! Tadi anak yun! Di basta-basta niya. Nagunita na ganun mong brand new radio set, ha? Oo. Nagulita lang yun ako. Di basta-basta. Pero kayot lang, kay basig kutob ra kas gunit niya dili mandar. Di po maayo, pandaron sa nato. Di na, bi? Yun, di basta-basta. O say kasama, basol to ni kasama Fernando. Oo, dagang salamat. Yes. Basta-basta, no? Dagang salamat sa DXDC. Tatak RMA. Di basta-basta yun. Salamat kayo. Kasama Fernando sa imuhang kanunay nga pagpaminaw sa DXDC. Pagsunod kanunay sa number 1 nga sibihanan RMN DXDC Davao. Pagkakasama para sa atong brand new year, brand new radio set. Radyo Man Dudong Rin Lumasbog, Tatak RMN. Stuart. Sa radyo mo